ko kabayan. Po ma'am. Gipa ni. Ko kabayan. Gipa kuan mo kuno mo kay gipasuroy ba ang mga nay mga kulang. Updatein man akong bayad. Update di man pagbayad. Kasi pag kandak mo kutumil iso na ko. Taga Bonifacio ko. Good. In taon na ako pa di mo bayad og utang. Ano ko ana sige daw. Nadia ma'am. Nadia mga resibo. Fix na tong kaban. Ano nag-record ko di mo? Record na ko ma'am. Digos Flower Shop, delivering happiness. Hi ma'am, good afternoon. Gikan mi sa sa Digos. Kay gipa ni mo gulit manager ma'am kay tungod ni tumang kuan balas. Po. Nagsige man ko bayad. Namo nakita sa sistema nga na kay wala bayaran. Po ma'am. Gipa ni. Ko kabayan. Naman ang mga resibo ma'am ipadala po sa mo ah. Oh. Gipa kuan mo gulit mo ah kay gipasuroy ba nay mga kulang. Sa man na, uy, updatein mo akong bayad. Update di man pagbayad. Nakita mo sa sistema nga gid mo kon. Pwede ko na lukaton akong ATM dito. Ako na lukaton. Pwede ano lang check na to ang kamam. Na may gidala ko diagon. Sige. Para makita ko sa manager. Pag kandak mo kutumil investigation ako. Taga Bonifacio ko. Sincere kami misugod ang gumigon. Ang taon na ako pa di mo bayad og utang. Patay oy. Sa magunang ko ana na, uy nga. Do sige kay bayad ani. Oo. Ipani magdelivery karon kay Sa pangalan anang ko ana sige daw. Nadia ma'am. Nadia mga resibo. Rachel. Magdadaro man mo. Kaspis. Kaspis. Ano Kaban. nag-record ko di mo? Record na ako ma'am. Kay mamugin mo protocol karon. Check na to. Prize! Congratulations! Basta masalis na ako utang. Asa man ko wa ka guys mo utang mapatay na kita ko ni maningil na ko man. Dalahan ka maningil sila direct. Ito to kay si ma'am. Asa ni dai? Check ka ng karon. Pulang ika may big ma stress ko ipulog ako now. Maningil na utang. Mapatay ko ni ba? Tara nagsugo ma'am. Ay, nakabulang sa cake. Congratulations on passing the NQSM. Ay, ang akong mga friend. Silang imong mga friend si Ring. Mo niya. Ikaw di. Siya nag-ingon na siya yung nagkuhan na tong prank ma'am. Siya nagkuhan sa prank. Sila mayong Terbaron, mayong buntag o congratulations. Kay Layla Demi, ako si MM, and kani si Abby. We are from Digos Flower Shop. So, namin diri karon para ihatod ang pa-sorpresa sa Power Girl. Power Girl. So, na sila yung mensahe. Stress yung kung utang ba? Si sir nagsugo. Message man sa ano sila. Hello, Madam Principal. Congratulations on passing the national qualifying examinations for school heads. It was a significant accomplishment. We are extremely proud of you. We love you. Love Power Girl. Thank you, Power Girl. Kahilap kong tagok ani inyong kuhan pa mga pa-surprise. Ipaningil pa kong utang. Wagit. Diri siya sa school. Hapit ko na high blood. Tingil kong utang dito sa eskwelahan. Oh, kani si sir ma'am kay mo siya ginagbuhat sa prank. Salamat, sir. Pinaltik gini ma'am ay gikunta ka ni Chichi. Oo, patong Sabado. Kaya maratay mong message nila. Personal ra kog message unya sa GC. Nama may GC pod. Salamat yung kay nakahilap yung ko sa inyong mga pa-surprise na magkita na tapon. Namon ko na sila sa abroad. Ay lagi yun sila. Isa lang ang naadiri kay naa sa fisheries ang Turdo. Na sila abroad. Kaya salamat kay ninyong tanan. Hagot yung mo maayo. Unya na ko hilak mo ta diri mo. Nag-request sila mapasayawon daw ka. Ay mabuang na gyud ko. Pasayawon ako. Ulit yung kuning cake yung pasayawon. Sige, picture na lang. Uso na podron ang mga sorpresa ug sa social media mi patok na makaselebrar bisag na ay pandemya kini mi viral ug daghang nakatawa sa bisan unsa man nga ukon ang Digos Flower Shop lang doon